So, hi guys! So, hi guys! Hi guys! Mag-unboxing ta guys. Kalikuran na sa kong anak, mabuak, binabilay. Hi! Kabalan din akong anak, oy. So, hi guys! Mag-unboxing ta guys. Kita mama, hindi kita mama, please. Kita mama. Kita mama, unboxing ta mali. Kita mama, please. Kita mama, please. Very good. Very good din sa bilay guys. Oh, very good din siya guys. Oh, diba? Give niya ka mama. Oh, very good. Kiss mama. Kiss mama. Mag-unboxing ta guys. Unboxing din gala. Yay! Ay, salamat sa pagtutos. Minot kayo pagtutos guys. Ay, kuhan ka lang. Salamat mo sa pagtutos guys. Magbuha ko man guys. Ceramic na usay-isay. Kung saan man yung sunod ani. Let's see. Bilay. What inside? Lala. Yan. Mama, kusok ka bilay. Hindi mo ka bilay. Wow! Makabar dyan. Grabe sila na-focus guys. But thank you so much guys. Nakita na ko sa comment section ani. But lutang ako sa link guys. Kung asa ko order ani guys. So ano, really ano. Wow. Wow. Wait ako yung bag. As in, wow! Wait ako, gamay lang yung bag. Ang sama namin. Starbucks! Wow! Then the cup is na magkakaiyahang cover. So thank you so much sa ano, silver. Oh! No. I like this mug. Lutan eh. Oh, nanakay mug! Starbucks! Okay, ang akong mug guys, kuha sa akong sister dito. So, napalit ko. Well, kini siya is ceramic siya guys. Ceramic siya na. So, unay sounds nila sa ano. Ceramic siya guys. Yeah. So, beautiful guys. Really beautiful. Ang ganda nito guys. Grabe talaga. Ganda siya. Oh, may pang-coffee na. Starbucks. See? Maganda siya guys. Makapal. Makapal siya oh. Makapal siya. Maganda siya. Tapos yung bag niya is, akala ko maliit lang. Pero malaki pala siya. Wow. Talagang ano lang to siya guys. Naka-ano ako na ito. Naka-promo ako nito. Talagang 200 plus na lang ito eh. 262. 262? Yeah, 262 guys. Uy, maganda yung bag. Pwede na yung pang gala-gala ni Bellas. Then, ganito lang siya, hindi siya slipper. Ganyan mag-bag siya. Maganda siya, as in. Wow. Mag-travel kami ni Bella, ganito lang dalhin ko. Malaki siya guys. Oh, malaki. Malaki. As in, malaki siya. Oh, ikaw bilay. Baka nang ikaw mga. Wow. Yung boses ko, ganito kasi nalaglag ko nila. Wow, I like this bag. Really, I do. Ayun, ikaw naman ba? Bakit ka? Wala pa na yung pinampilan ko. Wow! Asa ka? Bye-bye na ito! So yun lang guys. Thank you so much. Thank you! My mom's na po. Bye-bye! Thank you for watching guys. Don't forget to follow.